Pag kita nako sa pipila nga nakasaksi sa ato karong gihimo nga Paris Youth Day gikan kagahapon hangtod karon, nangutana dayon ko, kumusta man ang PYD? Yes, Father, success. Ana dayon lipay kayo. Lingi ako no imong tupad ina buhi pa ka? Buhi pa? Ayo. Ang naka-appeal, success. Dinhis kalibutan, tawgon day na nato ang mga kalampusan sa atong mga gibuhat nga success. Tinuod gid na success. Pero ayaw kumpiyansa anang word nga success dinhis kalibutan kay basig maorasan na muhatag nimo og failure. Si Job, successful kayo iyang kinabuhi isip nagsunod sa Ginoo. Niya tungod sa iyang ka-successful, wa siya ka-anticipate nga naaday yawa. Nga ang yawa di ay buhi dinis kalibutan. Gilingay mong tupad be. Inaay duka-duka diha kay naay yawa. Ina. Bisag wa kay to gabi kalab kamong nag-appeal atong PYD ay duka-duka kay naay yawa. Og sa dihang wa kabantay si Job nga ang yawa de buhi kay kalibutan, giatake siya si yawa, gipatay ang tanan niyang mga anak, 7 ka anak, hurot gyud kamatay, dungan, hasta pang iyang mga kahayupan, hasta ang iyang mga katawhan nga porting daghana, hurot gyud kamatay sa usa lang ka adlaw. Posible man karon gud mga matay ra gid tang tanan. Kausara ta. Posible ba dili? Posible na dili. Posible oy. Posible gyud kayo. Kajutay ra nato dinhi. Dungan maganitog kamatay ang 1,500 ba to? Katong na tumpagan sa mga landslide, paglinog, o katong naigo sa tsunami, katong naigo sa storm surge, di ba? Katong naigo sa paglinog dito sa to, Phuket Island ba to? Sa katong unang tsunami sa una. Daghan kay to. Abot ko to 100,000 siguro to. Hurot kamatay. Kani pa bang niya nga umagini kaabot gani nag 20 ka buok. Pero pagkahitabo ato nagsigig sulti si Job, iyang gipangutanag maayong Ginoo, nganong nahitabo man nga nagbinuotan man ko nimo, wa man ko magsupak-supak nimo, nganong nahitabo man pasabta ko. Hangtod gyud ang Ginoo mipakita niya, og sa atong unang pagbasa karon nakaingon si Job, kaniadto nakabati ra ko gitudlo sa akong isig katao, sa akong katigulangan, pero karon nakita na gid ti ka Lord, nauwaw kay ko sa akong pagsigi og sulti og sige giyaw-yaw sa mga butang nga dili gid ay nako masabtan. Ang pamaagi sa Ginoo dili nato masabtan. Nya matod pa diri sa atong ebanghelyo, gililong ni, kept hidden gikan sa mga taong maalamon. Kanang mga tao ba nga mga bright, kanang mga tao nga centered kaayo sa success dinhis kalibutan. Dili kakita sa kamatuoran sa Ginoo. Mo na ingos Kristo gililong ni sa amahan sa mga maalamon o sa mga makidaadmanon. Kanang kusog itang mo measure sa atong kinabuhi in terms of success. Karon pag ingon gyud ni Job nga nauwaw kay ko, nagbasol ko sa akong mga sala, Lord, naglingkod na kog abo, nagbulibod kog abo, nagsulob na kog sako, timailhan sa akong pagbasol, nganong gasigi kog pangutana nimo. Gusto na kong masabtan ang imong mga pamaagi nga
di man di ay ko capable nga mo sabot ana kay gamay ra kay ko ikumparar sa imong glory. Pagsulti niya ani, unsa may gibuhat sa Ginoo? Wa mo naminaw sa unang pagbasa? Diyon sa mas Ginoo napatay na. Ang gibuhat sa Ginoo, ang tanan nga kuha sa yawa gikan ni Job, gibalik sa Ginoo, gipilo-pilo pa. Ang 7 ka anak nahimong napo, giputangan pag yung mga babay nga 40 kunong gwapaha, wa kunoy babayeng ingon katahom sa 3 ka anak ni Job nya giuli sa tong 7 ka lalaki. Giuli ba? Gipunan pag yung babae, nilinga imong tupad, na imong paminaw, guwapa ka. Ina ko no. Kablita ba, labi na yung natog na guwapa ka. Wa kuno'y makatupong sa kagwapa ni atong anak ni Job. Pertig yung guwapa. Bisan pagkanang atong gideclare nga Miss Universe, di kinakatupong kay gibutang na gunas Bible nga wa gyoy makatupong sa ilang katahom. Di na to ma-imagine kay pagbuot man tos Ginoo. Unsa pa gyud? Giuli ang iyang mga kahayupan nga nawa 10 times. Among 10 times ba to? Og labaw sa tanan, gipunan pagyud ang iyang edad, tiguang naman to siya. Pagkahitabo ato, gipunan pagyong iyang edad og 140 katuig, 140 years. Nga nakakita pa siya sa mga anak sa iyang anak og sa mga anak sa iyang apo. Nindot no? Mao na'y pamaagis Ginoo. Ang gustos Ginoo, magsige ra gitag sunod sa iyang isugo nato, and everything will follow. Mao nang natay kantang, seek first the kingdom of God, and everything you do or you want or you need will be given to you. Mao na kamong mga batan-on nga ni-appeal sa atong PYD, labi na gyud mong aktibo pa hangtod karong orasa. Congratulations kay inyong gisunod ang Ginoo. Pero doon na panisumpay, inighuman ani karong PYD, musunod pa ka mos Ginoo. Di ka mo magsigig tubag-tubag sa inyong parents. Di ka mo magsigig kuyog-kuyog sa inyong uyab, nya maghimo na sa mga laway. Inyo kang i-preserve ang inyong purity and virginity, both body and spirit. Uy, di ka mo mag-cheating sa inyong pag-eskwela. Di ka mo mangilad sa inyong parents nga naay mga bayronon, nyawa di ay. Inyo ra din gastuhon. Naadiha ang struggle. Og mauna na ang gitawag og kinabuhi nga gasubay na dalan. Matod pa diri sa atong tubag sa Salmo, Ginoo, ipadanag ang imong naong kanako. Karon gipadanag nas Ginoo ang iyang naong sa ato sang pagnobina, pista sa Birhen sa Santo Rosario, gipadanag sa Ginoo ang iyang naong pinaagis mahal nga Birhen Maria. Mututok batas iyang naong o dili? Mutan-aw mo dili? Gilinga imong tupad. Tanawa ang naong. Tanawa iyang naong ba? Nya pangutan siya na nakita na nimo sa akong naong ang Ginoo. Ingna ko no. Inani ni markas akong naong ang Ginoo. Ang mga apostoles ni Kristo o katong mga disipulo nga 70 ka buok, iyang gisugo pag-adto sa tanang mga katawhan o pagpapahawag mga yawa. Nibalik silang malipayon. Yan, niingon dayon sila, Lord, success. Ang mga yawa
namiya sa dihang among gisultihan nga pahawa diha, exorcism, nawa ang mga yawa. Lipay kay sila nga naa na sila'y gift of exorcism, nahimo na silang mga exorcist, gipawagtang ang yawa. Ila pag yung giayo ang mga masakiton, lipay kay sila, success Lord, success. Pero unsa may giingos Ginoo dire? Gitagaan ta mo gahom, nga way makaunsa ninyo bisan pag ang tanang gahom sa yawa. Apan, ayaw kamog kalipay tungod kay ang mga yawa mipatuo kaninyo, kundili paglipay hinuon kamo, kay ang inyong mga ngalan na hisulat dito sa langit. Your names are written in heaven. Magunsa makapapahawa kag yawa din nya at diin mayawaan ra gyapon ka. No. Magunsa mag-overnight vigil ta nya inighuman mayawaan ra gyapon. Wa masuwat atungan dito sa langit. Ang mahal nga birhen na maintain niya ang iyang ngalan nga nasuwat sa langit, kay ang iyang unag yung gipaningkamutan ang pagbuntog og sala. Dili lang sakit, dili lang gahom sa yawa ang atong buntogon kanang exorcism, healing. Okay man na, success man na, maka-praise the Lord man ta ana. Pero pangutana sa imong pagbuhat ana, wa ba kay sala, wa ba ka masina, wa ba ka masuko, wa ba ka mamakak, wa ba ka maghuna-huna og mga dautan. Kay nagbuhat kay kana, mapapas ang imongan dito sa langit. Gikatapos ang lingi sa imong tupad. Ingna dili ko gustong mapapas ka. Natabangan ti ka nga di ka mapapas. Na ha? Nya unsaon na to pagtabang nga dili mapapas ang atong isig ka tao, higugmaa gyud ang imong isig ka tao. Kung makasala, pasaylua. Kamo mga ginikanan, ang inyo rabang style, mausad na akong style, kung makasa atong kasabaan, ato paganing kulatahon, dili na makasulbad, maapil na hinuon tag kapapas dito sa langit. Kanang nakasa, higugmaa. Kanang nakasala, pasaylua. Kanang nakasala, antusa. Kanang nakasala, pakamatyi. Samas gibuhat ni Kristo. Nagpakamatay siya para natong mga makasasala. Aron ta, masuwat dito sa langit.